citizen in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, namatay sa bagyong Agaton sa Leyte, misa ka na sa 23 mga survivor na nawagan na og tabang. Napulo ka mga pamilya sa Marahan, Marilug District na igo sa landslide. Duha ka mga balay, apel sa pagdahili sa yuta. Sa detalye sa atong mga balita, 23 na ka mga tao ang gikataho sa Philippine National Police nga namatay human miigo si Tropical Storm Agaton sa Baybay Leyte niadtong milabay nga adlaw ug padayong nag-anto sa kawadon ang mga residente. Nanginahanglan og tabang karon ang mga apektadong residente. Ani ang report. Siya ka ng ano nga napangga. Muna siya na kuan tungod kayo nga dili masabtan niya pag human. Magaman lagi kayo kuan di maklaro daw pag kami kuan di maklaro. Pag doon na nakita ano na mga nag-ana na ano yung kaon na mismo ng sa aham na kanang napinaho ng nagsikot ang po. Aham na pinamo kung dito si lasok ganaan ako niya. Ana na karon ng pamilya ni Cherry Natividad sulod sa Immaculate Conception Hospital sa Baybay City. Sa laing video nga kuha ni Austin Pertimos Abalos, makita nga gitabangan sa mga rescuers og kuha gikan sa lapok ang nalubong nga usa ka babay didto sa barangay Mailhi. Mukabat na sa kapin usa ka libo ka mga residente gikan sa napulo ka mga barangay nga gilangkuban sa barangay Kanipa, Mailhi, Bunga, Gakat, Cantagnos, Bubon, Imelda, Makinhas, Maypatag ug Villa Solidaridad sa syudad sa Baybay Leyte ang nanuktok sa atong kasing-kasing ug nagpakitabang human sa nahitabong landslide ug grabing pagbaha niadtong Domingo, Abril 10 tungod sa Tropical Storm Agaton. Ang batang si Marlon naabdan ni Newsliner Austin sa hospital. Ang mama ni Marlon namatay sa baha samtang ang iyang papa padayon pang gipangita kauban ang upat pa ka individual. Kumusta man imo mama ug papa? Wala sila kita. Karang pila man mo kabuk magsuon. Tulong. Giunsa man nimo pag lingkawas sa maong sakuna katong baha. Buat ning galit. Bago ako magpabarong ko kay bagong tuwang ko. Nung kito gipukaw ko niya man noon bangon na niya. Ning galit rin ko sa ngayong uwan niya. Una kong uwan ko muna dito. Ano ning galit. Yan no? O nakawag sa mi. Pila mo man kabuk magsuon? Tulong. Asa man imo mga igsuon? Kami na lang ko sa usa kay tourist ko ang usa. Imo mama ug papa nakit-an na. Si Mama Ra, si Papa Wala, Si Cherry Natividad nagbitbit sa iyang anak samtang gikusukuso sa tubig baha nga dunay sagol lapok. Gisaysay ni Cherry ang giluwa ni kapyutan sa panahon na sila wala na kasiguran. Basta may udi. Basta amo lang kuan ang pupo nga mahilangit nga mamatay maganing mahilangit mi. Kung sa makapangyarihan Diyos iya man ang patungan na amo nga ang makuan ma-overcome sa mga ijang gipangsuway na mo. Dili na mo makuan dili na mo mapugngan. Pero talo isa Ginoo nga iya magkanuyan kami tanan kami sa mga anak sa gikaon ni sa yuta hindi ko anmi iya maingi pa kuanan ka bisan nagbuhog ni sa nanoampo katong panahon sa baha kauban ni mo ang imo ni kauban ni na ho napakuan ako sa nagpa kauban na ho kami kabuo Pila ka imo anak ko kuan duha na mi ka anak niya imong bana buhi ang bana ang bana kanang abalian kanang Baga. ang baga niya tiil tangan ko ang bana. Tabang mo na mo. pero importante gyud financial gyud Financial usa ko ng pagkaon basta amo lang. Salamat tayo sa Usa ang mama ni Marlon sa 23 ka biktima sa Tropical Depression Agaton sa Eastern Visayas. Samtang
105 ka individual ang natalang samaran tungod sa panghitabo ug anaa sila karon sa Immaculate Conception Hospital sa Baybay City. Sa talaan sa Baybay PNP, mukabat sa 1,879 ka pamilya ang naapektuhan ug kinimulangkop sa 6,138 ka individual. Sa opisyal nga talaan sa lokal nga panggamhanan sa Baybay, 5 ka pamilya ang nalubong nga buhi ato sa landslide, samtang ang anak sa Presidentes University of Leyte namatay usab. Nagpadala na og dugang 100 ka pulis ang Regional Command sa Leyte, samtang ang mga personal sa Bureau of Fire Protection, City Disaster Risk Management Office, Leyte Provincial Disaster Risk Management Office ug usa ka team gikan sa Ormoc City ang nagahimo pa og search and retrieval operation hangtod karong mga orasa. Sa mga dunay malumong kasing-kasing ug dunay kapasidad nga motabang, nanawagan ang mga residente nga unta makahatag kita kanila og gamayng hinabang. Sa mga gusto magpaambit ug motabang, aniya ang mga numero nga inyong pwedeng padalhan sa inyong hinabang ug kini sila mga membro sa Singles for Christ sa Baybay Leyte. Nanawagan sila sa atong hinabang ug unta ato silang maduyugan sa ilang pag-antos ug sa ilang pagbangutan, sa ilang kawadon atong mapakita kanila nga duna kitay kaakuhan isip mga Pilipino ug mga Kristohanon ug ato silang duyugan labi na sa panahon sa Semana Santa aron mahupay ang ilang mga dughan. Edit Kaluay, News 10 Philippines. Stay safe. Napulo ka mga pamilya ang apektado sa landslide sa Marahan Poblasyon, Marilog District, Davao City kaganihang buntag tungod sa mag-usa ka semana na nga siging ulan sa lugar. Subay sa report sa mga residente sa lugar, duha ka mga balay ang naapil sa pagdahili sa yuta. 15 sab ka mga pamilya ang girekomendang ipabakwit kay basin masigudahan pa ang landslide. Subay sa video nga kuha sa residenteng si Marco Trajera, makita nga daghan pa ang mga balay nga naa sa bangin ug delikado nga musamot ug kahumok ang pundasyon sa yuta. Nagpabiling alerto ang City Disaster Risk Reduction and Management Office sa Davao tungod sa siging ulan. Hilabi na nga sa milabaing semana, gibaha ang ubang lugar sa Davao City tungod sa siging ulan hatod sa LPA. Karon adunay duha ka mga weather disturbances nga ginamonitor ang Pag-asa, ang bagyong Agaton ug ang musulod nga bagyo nga dunay international name nga si Malakas o si bagyong Basyang. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Naanay inisyatibo ang mga residente sa Muslim Village, Barangay Maad, Davao City kung ugaling adunay moabot nga baha sanglit, baha unon ang ilang lugar. Nakaimpake ng daan ng ilang gamit, aron bitbito na lang dayon inig magpatuman og preemptive evacuation. Ginasafety naman ako kay ako sa trabaho pod ko sa katong pagbaha dre. Na ako sa trabaho gitawagan ako ang asawa. Nagsirin naman ang sapa na may sirin. Tawagan ako siya nga kuan, yung mga gamit isaka na sa taas. Kay nagabutang pod mig butangan na sa taas para ang mga gamit na safety gyud. Ginasafety na mo sir. Ginasipti na mo niya. Na may masulod diri nga truck maghakot sa mga kuan nga tao o mga butang namo lalo dito sa barangay. Amo lang gipambutang sa among box. Kay kung masulod na yung tubig, mga lami lang kay magbaha na yun, magtanaw mi dito sa sapa among i-monitor. Niya kung masulod na yun dira, magkuan na lang mi sa mga butang, among mga pukuton na lang. Mga sanina, ang uban ipansangit lang sa taas. Sulod sa sako. Matod ni Kapitan Pasito Cañete Jr., ubay-ubay ka mga purok sa ilang barangay ang kanunay ginamonitor o galing makasinati o pagdaot sa panahon. Naka-standby sab ang ilang mga truck o galing magpatuman og forced evacuation. Duna hinuoy mga evacuation centers nga gitagana ang barangay sa mga maapektuhang residente. Gidayeg hinuo ni Kapitan Cañete Jr. ang kooperasyon sa taga-Maa o galing adunay ipatumang preemptive evacuation. Since pa sa una, nilingkod ko diri, halos ang mabutang na adlaw-adlaw mi nag-prepare kay wa magutak kibalo sa klima sa taas kay na may panahon nga wa nag-ulan ang ubos, meaning diri sa tuwa niya ang taas din nag-ulan. Unya kining atong lugar barangay Maa front ni sa baha. Unya diri pud sa Pikas front pud sa landslide. So mo nang natay mga responder diri 24/7 gini sila. Andam sa pag-rescue kung simba ko lang na moabot nga katalagman
naata permi sa barangay, mga bitaw ni atong barangay nga di gina tumabiyaan. Doble ang pagpangandam karon sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office sa posibleng kalamidad tungod sa nasinating pagdaot sa panahon hatod sa mga weather disturbances. Duha ka tropical storm, no, kay nagsulod na ang isa ka bagyo nga katong nasa outside par sa karon ganilang buntag isa nasulod siya sa Philippine Area of Responsibility kining bagyong Basyang. So duha ka tropical storm karon ang naa sa inside, no, sa Philippine Area of Responsibility o kining isa nga naa sa mga areas sa Visayas nga mao sab kini ang naka-apekto sa ato ang weather conditions diri sa Davao region, especially Davao City area. So nay mga areas karon diri sa Davao City nga nakasinati og kini nga nay mga strong winds and intermittent heavy rainfalls nasa area sa Marilog area sa pagkakaron. So ang atong ginapangandaman kanunay, no, kung nay mga ingon ani nga mga disturbances sa atong pahibalogid dayon ang atong mga kaigsuonan di kining on time na mga information nga atong makuha regarding sa mga dagan sa dagan sa panahon nato. And ato silang gina-alerto, no, especially katong mga nagpuyo sa mga flood prone areas o katong mga nasa mga landslide which are very prone to any disasters or hazards. Dugang ni Baluran, kanunay ang ilang information dissemination sa mga barangay ug mga residente kabahin niini. Padayon sab ang pakigpulong sa CDRRMO sa ubang concerned agencies. Nag-join ta sa gi-conduct nga kini nga preparedness, no, kini nga PEDRA, nag-conduct og post disaster risk assessment ang OCD. So gi-present po sa Pag-asa about sa kining activity ining bagyong Agaton ug unsa pud ang iyang effect dinhi sa Davao region. Gina-disseminate nato na siya through broadcast na amantay two-way radio. And another one is gina-disseminate nato siya through mass media and sa mga registrations, no, in times na maghatag ta og mga advisories. So immediately gi-disseminate tayo nato ang information sa atong mga kaigsuonan down to the community through our Barangay Disaster Risk Reduction Management Council. Subling nanawagan ang CDRRMO sa Davao sa mga residente nga mag-amping pirmi ug mutuman sa mga otoridad ug galing adunay preemptive ug forced evacuation. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Davao Light and Power Company. Nagpakita sa ilang simpatiya ang mga mag-uuma sa North Cotabato pinaagi sa pagpahigayon og Walk for Peace alang sa namatay nga miyembro sa NPA nga usa ka mag-uuma nga gi-recruit aron mosulod sa kalihukang komunista. Ang Walk for Peace giatol sa paglubong sa mag-uumang si Ezekiel Daguman nga namatay sa engkwentro sa New Bataan, Davao de Oro kapinduha ka semana na ang milabay. Ani ang report ni Noreen Michelle Igonia. Gikundina sa grupo sa mga mag-uuma nga nagpahigayon og Walk for Peace sa Kidapawan City ang kamatayon ni Ezekiel Daguman kinsa miyembro sa NPA nga napatay sa engkwentro tali sundalo sa Barangay Tupaz, New Bataan, Davao de Oro niadtong Marso 27, 2022. Nasa lungsod sa New Corelia, Davao del Norte ang ulahing report nga nakita si Daguman niadtong Marso 7, 2022 apan giingong na missing pero walay blatter niini sa kapulisan ug nadiskobrehan na lang ang sa tulo di ay ka NPA nga namatay sa engkwentro sa New Bataan mao si Daguman. Na-recruit si Daguman sa NPA ug nahimong Deputy Secretary sa Regional Operations Command, Southern Mindanao Regional Committee.
Pero ang gikasakitan pag-ayo sa mga mag-uuma kay gigamit sa NPA ang kahuyang sa una-huna ni Daguman ug nalingla kini nga mo'y ilang gipasibaw sa Walk for Peace nga gitunong sa adlaw sa lubong niini niadtong Abril 10, 2022. May gayon ni rally dito sa Kidapawan tungod kay ipakita na mo sa katawhan nga undamo na ang pag-recruit sa mga NPA karon dili na undamo na pud ang pagpangihod sa mga katawhan sa kabukiran para pasulod sa ilang grupo. Kay kung magpadayon lang gyapon ning grupo, daghan ang kinabuhi ang makalas. So mao karon kami nga nagrally kami dito sa Kidapawan aron ipakita sa tibuok Kidapawan nga suportado kami sa gobyerno. Nanawagan ang mga mag-uuma sa mga NPA nga undangon na ang pagpangrekrut, hilabi na sa susama nilang nanginabuhi lang sa bukid alang sa pamilya. Nurin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. At tangi! Gatusan ka mga hatchling sa pawikan, girilis kadagatan sa Malita, Davao Occidental. O 25 ka mga matadero sa Tagum City, mulangyaw ngadto sa Australia. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Wala una paagi og mga motorista ang Kalinan Bukidnon Road, partikular sa Ulas, Davao City, tungod sa gikonstruct nga viaduct sa lugar. Paningkamutay hinoon sa DPWH Region 11 nga mapaspasan ang konstruksyon aron dili mahasol inig magpatuman na ang tanang eskwelahan og face-to-face classes. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Temporaryong gipasirad-an sa Department of Public Works and Highways ang parte sa dalan sa Kalinan Bukidnon Road, Davao gikan sa Junction Ulas paingon sa Talumukuan Bypass. Sumala ni Dean Ortiz, ang spokesperson sa DPWH 11. Dunay viaduct construction nga pagahimuon sa ulas nga bahin. Temporaryo na sarada ng parte sa Davao Bukidnon Road gikan sa Junction Ulas padulong sa Junction Talumukuan Bypass to give way to the ongoing construction of the Ulas Viaduct. Plano na saradaan kini hangtod Oktubre karong tuiga pero paningkamutan sa opisina na maabrihan ang pipila ka lanes ni ini karong Agosto in time for the proposed resumption of face-to-face classes. Ang maong proyekto mag-involve sa pag-install sa mga board piles na magsilbing haligi sa maong struktura ug duna kini total length na 600 meters ug duna po'y widening sa existing na dalan na ipahigayon. Ang maong viaduct ang magsilbing access sa coastal road gikan sa Katalunan Pequeño. Giabisuhan ni Ortiz ang mga motorista nga moagi una sa mga alternatibong ruta samtang nagpadayon pa ang konstruksyon niini. Pwede makaagi ang mga motorista pinaagi sa Puan Bypass Road o di kaha sa Bangkal Bypass Road. Hasol gaya sir kay tuyok pa man. Ya, pasahero po og dito mi moagi. So po pasahero og dito mo diskarga. So dire kay moagi puan. Sabi na di ko ka tumutana din la dire nga nabay ulas mo naog. Dire ko moagi. Bagulbul sila dia kay tuwa dito niagi. Dapat dire kay moagi. Hasol po noon, pero wala may hemo na kay mamay pagbuot sa makasirado mo ko dire. Di magian, mapugos lang kita agi dire. Okay, lugi-lugi pa mo ko dire. Lagi pod. Pero magaan kuan sa wala may hemo ani gid kay maramay atong kuan. Atong kay pagbuot mo gina sa atong gobyerno nga di pagion. Kasirado man dire di, pugos lang kita agi dire. Mulong tadhan to Oktubre ning tuiga ang konstruksyon ni ining Ulas Junction.
Busa na ngayon ang danog pagsabot ang DPWH sa publiko, sanglit makahatag og bugat nga dagan sa trapiko ang pagpasarado niini. Kahinumduman nga gipasaradaan sa DPWH ang Kalinan Bukidnon Road sugod niadtong Abril 7. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Kapin 50 ka mga hatchling sa pawikan ang girilis sa kadagatan sa Malita, Davao Occidental kaganihang buntag. Kuyog ang DNR, Coast Guard, Municipal Public Information Office ug barangay official sa Lais, Malita. Girilis nila ang 52 ka mga hatchling sa pawikan nga kinina ang katulong higayon nga nagrelease og pawikan sa baybayon sa Lais sanglit giila ang lugar nga itluganan sa mga pawikan. Marso 16, 2022, 56 ka mga hatchling ang girelease. Marso 31, 2022, 148 ka mga hatchling sa pawikan ang narelease sa grupo. Nagpasalamat ang DNR ug LGU Malita sa katauhan nga nagpuyo duol sa baybayon nga naghatag og proteksyon sa mga endangered species sama sa pawikan. Look forward na upa na po no pero pasalamat na karon sa ating Soleno, uban nato ang Coast Guard, and of course, Nakapahimulos ang 25 ka mga matadero sa Tagum City sa slaughtering operation skills training sa lokal nga gobyerno kinsa nakatakdang mo trabaho sa nasod Australia. Human nila napasar ang trade test nga gipahigayon niadtong Marso 14 ug 15, 2022 sa LGU Slaughterhouse. Ang screening sa mga matadero inisyatibo sa YWA Human Resource Corporation Agency o gifacilitate sa Public Education and Employment Services Office, City Economic Enterprises Office ug City Veterinary Office. Ang mga matadero kinsa mulangyaw aron manarbaho sa laing nasod giila og personal nga gitimbaya ni Tagum City Mayor Alan Relion atol sa flag raising ceremony sa LGU kagahapon Abril 11 sa Atrium City Hall. Kanto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita o sabi ninyo sa Channel 49 o Channel 50 sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. O masubscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. O sa apps nga TikTok. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!